Nya, tulog ako kiyatan niya. Duty man karon may gitagaan ko tani ko. Ipangayo na ako kung gamay. Kuy siya, kuy kaon mag-kuy. Pero wala na si ulo, kuy ra siya. Kuy oh. Paano gadanan ako na siya. Kuy ang ulam. Ay, kuy. Kada ko sa kuy. Abi no gamato ito yung gisin nga picture kay gagmay man tanawon. Gagmay nga. Gagmay tanawon sa picture pero pati Ano? Ala siguro ka na. oh ana gina siya katas ah. Kausara na giputol. Ni daghang gig tinai, wa man gini mo kuang tinai. So, ulo ko ginuman. Nagplano man siya nga kanon ng tinai. Hala grabe yung dako. Wala dakuha man sa tin. Ayaw na lang daw. Ayaw lagi lain kina kay pids. Ano gina siya pics. Pero lami siguro na kay makaon gani mo tinai sa laing isda. Ah, didi. Be, tambok si Arbe. Ano be? Ang tambok ayog tinai. Tinai ba rin na? Tinai na oy. Ama, tinai Arbe. Kasing